pag ano sa dato. Ito ta mag-outing. Mag-outing good ta. Di ka to sa CD dire kay pobre man to. Ang dato ra ni dire. Ay, di na si CD, uy, di man nakabot dire. Wala sila'y pamasahe, wala sila'y kwarta. Sa naman ko mga kauban na ako, bay? Basi na, nalimtan nila ako. Hirang ko mag-wait lang sa ilahan. CD yun na ba? Sure na ako, be? CD, daan, yun. CD na. Unsa ba ka dire, CD? Hindi may kang ila friend. Uy, naabot man mo dire CD, napangdato man ni CD. Libre man ko friends. Mura na biyan ako ba? Haluin ni mo, sabay na lang kasamo ah. Let's go! Salamat ha. CD. Libuan ni mo friends oy. Alangan dato good. Siya dyan ni friends oy. Sabay lang kasama ako CD, di jud ka mapas mo. Malingaw pagid ka. Tara na, liko na ta. Biyaan na gid kasi mong kauban. Oh, wala na sila. Lagi friends, umiya man sila og kauban. Kaya na lang kita mong car. Sige friends, salamat kayo madam friends. Wow. Basta sana imong chanila sa kay. Kung gawa kong car. Oh my God! Ano pa man imong nilas, madam? Kaya pagbuti ako tagi sa car.